Hindi pagkakal. Hello mga kumare. Kami man ita turod, kami man nagalati. Tabtaba. Ngati ko nada mo tida dumak badbadjo. Ngamda kami tabtaba awag minuko. Kastoy ti karigat na ti pag naami ni namay ko mga nangalsada tala tagaya mo naglulo magayam pare. Naglulo magayam. Di na inururay dati. Kadwa ko nga agalati tabtabhan. Sinari. Ala sa bali mo ganti dalan oh. Deta ti dalan idikwa. Ito'y adamo dalan iti manong. Nagadum nga dalan-dalan na. Niyakar dati dalan. Ni. Ay siguro nga impandad to'y. Nalubo ijay. Nalublubungam ito'y. Ni. Napong. Di mo nagururo yan. Kumparay. Ah. Ay, deta ko magayam. Ita ko magayam ti. Ay, na may paisa ita. Pag naan. Hindi dala nga talaga daytoy. Deta it pagdaldala na mi idi. Pre lang al-along nga si mga anong digiti nga bungbunga makmakan nga ta ne ano digito yun din samot makmakan ha banuga nga si mangat pare anati ana ela pare ito na majay oh ala ka nakiri magayang pare may dati maray may mayat ay sa bagay alis to nga dalusan na kuya pare dito itay badbadjo anong badbadjo badbadjo nga raw tako may pakita mong pare ay badbadjo pakita mo nga yatag mo mayat itatatahangan na luyat ne kasto iti pagalaan mangikuto ka nabanog nga si mga ati Jessica ne may kumano nagarbis-arbis mo basi mo bakal alis to nga kastiti kamayatan na nga anaan tay dalusan dalusan DJ no ag salad ka may tanan na well na may ngam DJ nakaluluyat ne nagmayat nalulumo nga apo na barang mo alat ta ay tanay kilim da kita idadakkel ano pa ikay mo na tanay sa dakulapan naluya det awan sa mo may galalan may dapat nagalan ng pagkakara kas jay di ka di madidapagan ano no kwa
Jay man. Naimas dito. Lalo ta pinagtatudo. Laukti. Balatong. Mayat pa nga tatalam ti laya. Samo ikan ti perus na bugoong. Jay. Ni nagmayat kabsat. Nagmayat ti agala. Nariga lang agala ta. Kasla ka lang mangikot-kuto. Ngam no adu kay nga agala nag-enjoy. Ta ana nga rod agmamaritis kay no kwa. Itata duwa kami lang kini kumpare. Awang kadua mi. Basit samot to, awan samot makita. Awan samot to, naibusdan sa. Mamanong lang nga. Nariga nga kitan. Pare, ano ta? Oh. Tama kami na. Awad makita. Ay, deta na eh. Kainam. Nihi. May. Kastaman eh. Ay, wun. Sukan. Mangikuto ka nga talaga. Hindan to pa dyan may isa, di ba ba? Okay. Makumpleto mo suka ilan dito? Kapay lang di ba ba ko na? Aha, damot dun. Nagkakar din namin kita mong ruli. Nagkakar din natin na. Kirit na. May nagali de? Dinalos ako. Ne, pare. Ne, pangutilin pare. Bukabi amara. Apa na pala ni Mare? Jidang ka mo latakan niya kumpare. Kumpay kaya. Madiday dyan yung pare. Apay hangkay ngagkuy-kuyog kini kumare. Sa bali mo ti piling na. Sa mo ti kakuy-kuyog mo pare. Ni alo, nagbayatan. Ni nagmayat. Nagmayat kunada, nagnanampay kung kunada pay. Mano nga aldaw nga may so nga bimbim ladda. Ay pare. Tapay na pa na ni Mare. Kamu Mare, di pa na. Apo ni mo pare pare ke ay na. Masuro-suro na ma. Buka di umaliwan agkaribuso. Ay na. Papanan ako ng pare. Papanan na. Ialis to at agdigos. Kung makimarites. Ay apo. Well, nakarkaro pa yung babae. Santo lang sumangpo no. Anang oras nga kay kaya na. Maumaak mo pare. So nga papasa mo nukwa pare ni pare nukwa makapasurun tikas jay agbalinak nukwa nga tigre like ngalayong ngani pa in pare sumsumgar na gitu ibukaw nagtatayok da naglayo ng pare
Ngerak ni pare. Kung na ano ko ay naapo. Wala pare ta agpakasaya mong basi. Naman nagala ijay. Agbirok. Di masukiinan. Ne pare nakaado ako. Wah, maray. Mapunon na eh. Wow. Nagtagla ko di tiyandaan. Ila akong pailaan. Pila si daan. Mamanong kasan, marigtudo na wanang. Ilakot to dada, mga pare. Magkano dati mga yan? Masang kilo po may am. Wala ka lang. Ayun ni pare. Kita na eh. Di mo lablabsan ah. Di lang mo kasta. Nagdisitaw na. Pare? Wow. Nagdisitaw ulap dito ko na. Bantayag. Ay na pare. Ika na eh. Nay. Nagdisaw. Pwede siya magtulo pare. Di mo lang maramdama ah. Makas dyan ang basit pare. Wah, maray. Nagiripin ni maray. Nagadaw. Makiriit uno. Lamog ang lumbo yun pare. Ngiti ni maray. Nagadunay. Nayaplagaw. Ngiti ni maray. Ayan na pare. Pare. Ayan na pare. Nakita. Nagkiriit pare. Lang lumbo yun pare. May data. May tindati ato tiruro na pare ta. Ano na nga nagkiriit? Iya? Dati awan siya. Alang ada naman rin eh. Nay. Eh pare, ado mo tetin Di pinugod dua. Mga nga ni pare. Kaya sinumot daw. Nabayad ko unay. Ne. Dito man nakuha na kumare. Eto na inayaplagon. Ne. Oh. Riga mo lang agpidot. Ala, paspasan pare. Katimba maray. Damot tun. May ato na. Wag-wagang pare tanong. Ito nga nariga nga dalos ang pare. May dati ko, gasagasam ti abot-abot. Ni umay man jay 2 down. Nasyaat mo ta. Ikan na ti. Dalam jay pagay may. Gawid kami. May nagpidot ti tabtaba. Nay. Mangdagdag di kumpare ta asidugan eh. Databang bantay. Panmada, takada sumadagag. Batakban na road. Gawid kami na. Agari mukha mo ka. Nay, damot ti gudot timba.